Tayo ng baboy mga buddy. Ito. Yan. Kakahoy, kanay sa kakahoy. Yan na po mga buddy. Ito yung isa mga buddy. Yan. Kayo kan ni peniapun. Of course. Peniapun. Dili, snack pa na ide. Sige na ba, pagko na. Kaya Kaya na di ka una. ma. Taw ka lang kay 646 nga na kami ka nang tuma, kami dito mga Ka kuwat. una. Ano ko an? Yako. Kami hapon. Hindi mo naman. Ulam namin for today is lumpang baboy. Kain po tayo with chili and cucumber. Ahos. Okay. Alam ba? Sabi lang ko. Ay, nahulog. Dami. Oh, Apa ya, pero. Ang dapal. Kaon, kaon. Kaon. Ate, kaon. Mama. Tagalog adik. Mga tayo. Ngayon. Anong ulam? Anong ulam? Ha? Anong ulam? Ulam. Anong ulam ate? Hmm? Anong ulam? Sinog ba? Sinog ba? Opo, yung ulam namin. Cucumber. Sarap. Sige.
Ah, ulat. Kuya. Steak. Ulat. Anak si kung di pa daw tingin sila subuhan na anak makana daw sila sabi ang sama naman doon ang pizza bang kasi anak daw ko ano duli na ang bahala anak Oo. Ano nila mabayad? Tama. Ipura. Bayad. pakaan daw ko sila sa programa nga tupad kaya para daw tagaan daw sila sa paso nga kuan yan ayuda dahil ngayon makaon ng pamilya. Wait lang. Sarap. Ikaw na sunod. Sige. Paano pa kali? Nagbilig-bilig eh. Parang naman sa mga dinosaur. Tanawa, biyang nabiling big. Yan sa ilabi. Bumlo kayo. Ito po. Ay, napamili. Sabi sa kanila mo. Ano? Kani? Salamat kang Mama Lord. Nakasudan mig lami. Thanks, Malot. Thank you, pagmati. Thank you, Malot. Paano sila? Ayun na. Pamailhan, Malot, ilang mga naon. Ganda daw na yan mo. Mo din yung anak. Mo din din. Badarayan pa. Ha? Alayan. Mo din yung anak-anak. Kaya yan. Mga gwapa, mali o gwapo. Ang isa, Koreana. Ang isa, Espanyol. Kanyon. Di, kuya na nga nasumbaga ng ilong. Koreana kung ano sa baga ng ilang dobe. Bade, tapos na po ako kumain. Sila hindi pa. Diba? Yun po yung isa.